trip ba ang hanap nyo? Dito na sa channel na to. Dagang problema, ikatawa! Hi guys! Welcome back to our channel, ACM TV. For today's episode, ako si Yen Santos! Ug ako naman si Paulo Jontes. Abing, kabalo ba ka? Unsa man na? May sikat kay karon sa social media, si Paulo Contes ug si Yen Santos. Unsa man na sila? Mga artista man na sila, nga as a friend daw. Patanaw ra ko bi. La ay mga kayo oy. Sa may ang buhaton ha. Lami makai suroy-suroy og kanang mga tsada bitaw nga biyo. Ay husto. Akong tawagan ang akong friend. Ay husto tawagan akong friend kay manlaag ni. Hiluhin. Busy ka? Dili, ano man Pao? Kuan ba? Kanang musugot ka? Manglaag ta? Naamaw ko dili sa among bukid. Aw sige ba, kailan kaayo kinapot ko din ora. Sigin, timing sa gaayo kay laay kay diri. Uy, ako ra mo isa diri. Yan lang ta magkita sa Liko-Liko Street dili Makitaan City. Sige, sige. Hi, Yin! Hello Pao! Kumusta? Okay lang. Mag-relax sa tayin, maglingkod sa ta. Sige. Di ba Yin? Nice kay ang view diri Yin? Wow! Super kayo! Kapi ka nice ang view diri. Makawala sa stress! Promise! Nakadundun pa ka atong nag-uban ka? Katang nagkaon ta og balot as a friend. Happy kay ko atong nga time. Yin, muralay ka ngayon na una. Wow, naku isulti sa imo ba? Unsa man na? Basig maghibawaan ta ni MJ ba? Kabalo biya ka nga daghan kay CCTV karon. Machismis ta. Ay ako'y bahala. Ako nang ipo sa social media nga kanang nanlaag rata as a friend. Basta ha? Oo. Hi guys! So karon guys, among i-shout out among mga friends through Facebook, Instagram, Twitter, si Sheila Baby, Krishkal TV, Irish and Me, Arnel M TV, Carlos Serino, MC Ang TV, o sa gusto pa magpa-shout out, please comment below para ma-shout out pa mo sa next video. Og sa wala pa naka-subscribe, please subscribe, like, comment, share, and click the bell button para ma-update pa mo sa among mga next videos. Hope nga nag-enjoy mo ani nga episode and keep safe everyone. Bye-bye!